Ampo sa ka. Napamdiyan mo na si Butbut. Mana? Among langit ng Amahan, daghang salamat Lord God sa laing tak na Ginoo nga imong gihatag sa among amahan nga karon nagsaulog sa iyang ika-76 nga birthday Lord, among pagampo nga imo pa sang dugangan og dugang pangkatuigan sa iyang kinabuhi, maadjong panglawas kanunay silang duhas nanay nga tagaan nimo sila healthy, mora dyan na imong giampo Lord, healthy nga lawas para nila. Og Lord God, salamat Ginoo sa opportunity nga makatapok na pud mi kay di man ni kanunay mahitabo Lord. Salamat kaadto sa grasya nga imong gihatag sa bawat usa na magkaroon Ginoo nga nakaabot mi dari og sa mga tagalagyo Lord. Lord, hanggiampo Ginoo kining painit karon nga nasa lamisa nga imong tanig panalanginan nga maghatag ni kabaskog sa bawat usa namo Lord, og makahatag ni og maadjong panghunahuna sa tanan ug kalinaw sa tibuok pamilya. Kining tanan ang giampo gipasalamatan sa ngalan ni Hesus natong Ginoo. Amen. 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 Okay, happy birthday. Okay, ito na mo kaumaw. Ano mo? I'm so delayed, nine of us but a window. Don, do. Oh! Ay, tumban. I'm sitting shadows and lonely time. Nga na ko ron. Si itun mag-birthday ugma. Ay, grabe. Ano sabar ito rin tingnan namin? Hindi lagi magbanda. Sige na. Tagay sa yung lyrics yan. Ano yung ating ay, di mo kasi day. Manila. Di mo kasi ka-practice na daw. Himamat na guys ang mga ansuon. Ay, dugay na nga. Manila. Diyos ko, Mariusi. Wala. Gigi di ayaw. Gigi di ayaw. Basahin sa lyrics. Kabasa pa mag-kunti. Kasi na nga sugluy ah. Sige na. Kabasa pa ko nung kainsi. Kabasa pa ko yung kanta kay practice. Ito na among ate nga guys sa Manila. Na among ate sa Manila na. Ikaw na. Ayaw mo sa lingkod. Tapos kuya Mario, kaya liwan na sana. Makilini mo pa padhapon na. Sila may kabuok. Awas ko kanya po ni mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ang bailak na mo. Pag-message na mo, ayaw mo kailak sa kanta. Ay, para ba kung balak mo kasi nagiging mo balak. Nagiging mo kuhan. Sunod, count your... So guys, kadlaw na guys, yan nakaready namin tanan dya. Samot namin nga makadress ko numi. So gipahuam ko ni Mama Ali og dress. Diyas ay sa ugapa ka ano nakadress. Dya ready namin guys karon manganta. Ayam na ang langit sa kasilaw sa adlaw. Aron magmalambukon ko kalinaw magpadayon. Mahayag na ang langit sa kasilaw sa adlaw. Ubangon sa amahan ning kadlawong matahon. Ning adlaw mong natawhan, kabulakan ning butlad, gibunyagan ning butang sa ngalan Diyos ng grasya, Amen. Kamu sa akin sa gano'n ka kinabuhi mga anak. Sabi sa roda, ha? Ako ayaw lang. Ay, sige. Tay, ako putos. Happy birthday tayo. At ulit ko na tayo. Yo, Jole. Happy birthday. Dapat ka tayo nga. Daghan pang grasya nga. Daghan pang tuwig nga. Yung wali ko magapog na. Samay tayo. Kamu yang po nataan mo. Gano'n ka ganyan. Jole. Isa na. Isa na tayo. Tingti. Ano po pa? Ipapailan naman ko. Pailan naman mo kay Uy, sa tayo. Pailan naman. Kapre. Iyo, di mo uli. Kalawa ba? Pero hulog ka kata. Birthday tayo. Kapre pare rin yung tingin. Dito. Birthday. Hanggang. Arang-arang ako yan. Dalagang kuwantay, ako ang kape. Kaya kinagagalagsod na. Happy birthday, very much. Very much. Arang yung natin. Ano na yung pangilo tayo? Hindi naman nagimo. Sa agamang kanta, sino tabangan?
Napagaw na gadyo ko. Ay, bawa ka tayo kahapon sumangil ha. Ipanin ko ni mo kahapon. Kapag sa kumay. Nag-practice ni ba? Hindi nag-practice ha. Kanang makanta, karon pa dyan na sila nakakuan mo. Pasensya na gadyo. Gapon, nag-i-gil mo dito sila. Oo, gapon. Mapito nagantos warag lamin ng gadjudi. Gakus na. Ako na yan kung ato ka ni naron sa kay Lutos do na namin huy way anak nga. Hindi lang kay wa ko ni do kay gito do na nga makang di tagdan ko no ba. Kara dyan ang hilak tayo nga nagkaon kas lamisa. Ang birthday pero nagandam na din hinag-hinag ra dahil nagandam. Agahan mo wish mo tay kanang makakita pa ka kay nakakita pa anta ka karon kay bawo ko nga kung siya makalipay ron mas lipay pa jud mga times 100 pa unta kay kakita ta kang aga ko ang upahan na ho arang siksihan na ho kakita ta ka nagsila Idris dagkog nagtijan nga pa na po nga na Dapat nangapangap na tayo. ako pa nipon sa una ako palit na pustiso nga na kay ponta ko malipay pero sa drama no dun sa magaling na naa siguro ko ang naging uminsahi nga paabot natin nga nung ingana wadan kang pananaw pero dapat gihapon nga magbalipadan gihapon ka kay naaman dis imong kinaw bisan di ka kakita bisan pag tiguwang na ka ganahan jud nimo ati man nimo bahala og maabot pa kag 500 years old bisag 1000 years old di mo hunaon nga nahimo ra kang pabugat namo kay mas bugat ang kinabuhi buwa mong luwas nanay unsa ang imagine siguro ko bawon sa kay ang buwa mong duha feeling na mo ra dapat kog bagong inanak ba nga mangita dito na nagtatay I love you, Father. Kiss ko, Father. Mapadyo ko tatay ka kiss. Karoon pa. Mabang ko kiss. Ay, basta kayo sa kayo. Mauwama ko. Okay na, kaya yung yatag na. Hindi ginabriya na. Bahala, panig panir yun na ni. Abri, sinanay Roy mo ko. Sinanay Roy mo ko anda na. Ginabrihan ko, ginabrihan. Tumbot din na. Okay. bahin ko no tay Di ginabrihan na. Si Aliana, Aliana. Saliana na. Kasi sa lima. Isa pa. Napas sa isa. Slow mo walay. Kamang walay. Kanang isa. Sigay ko rin isa. Dira di idungan. Ilong kaya Idungan di pur. kasi 26 man Nabali man siguro na. nabali jud Ako na pa sa laman na daan. Kaya mahaglo ko. Wais na. Happy birthday, Papa! Sila ko bunda, kaya rin na ko eh. Mahadag mo ko dali. Uy, mura mo ko buhay. Nananapit na. Uy, gino ko mali. Happy birthday, Tay! Happy birthday! Happy rin kita na bisa gue birthday. Happy dia pun kan mana bisa gue birthday. Happy birthday po, Tay! Uy, dapat mo na nanay! Kinalasan! Pero tayo, nanay! Nanay, kinalasan! Ay, kinalasan! Kinalasan! Happy birthday po, Tay! Sa imong mayroon po dito. Bisa tayo. Salamat sa Ginoo nga niamo karon sa among atubangan. Pasalamat nga ni kamo sa birthday ni Ariston. Mao to. At katatay nga, ijahan ka ng pinaduot. Ako mix mong tatay. di ikaw tay kuno ko Ako, pasalamat ko nga sa nagdara niya mo nagpangga na. Nabinagang asawa kasi ay ko kapinanggan taon na ni. Kay kasawa sa pagbuangan do wala ko namatay. Kontimisyon. Kasi man ang taon ko ni itong nanay. Gabi na mo. Samot mo. ja Hanggang sa mundo. nahilo mo lagi Ah, di ang resulta. Bata naman din na kami kuya pa. Kalimot ko. Kalimutan na. Mrs. Oy. Mrs. ka? Oh. Uy. Kaya ko muli ko na happy birthday tayo ang pagampo nga taas pagkatong pagsabot sa mga anak. Nay, padang gapon mi mo ingon kay tatay. I love you. Ano ba ka ni Sweet? oh kinikilig siya di ko na siya Sinanay ang kiling. Sinanay. di ko na siya mag pabadyagal ko din ng I love you kang tatay na eh oh yun na Put sa lips. Huwag nag-guess po. Sige na, Nay. Pagbigyan muli. Pagbigyan muli. I love you.
Nay, kabibad. Pinartista ba na? Kabibad na, kabibad. Kabibad. Siya ya. Lady na. Hala, nice na ba kayo si Linas Nanay? Murag si Kuan. Sige nay, sige nay. Sa happy birthday, Ariston. I love you. Wala piti sa lips niya pinapiti. Wala ka first lady ba? Wingi po na. Ganda. Oh na. Mana kata ang message? Nay, isa pa nay. Pinapiti na. Nagugubot na kay picture li ko. 1, 2, 3, smile. Ano na tanan? Nakuha mi ron. Ay, doon sa mapagkaniyaho. Sige, sige, sige. Smile ha, kaya orong smile ka din ha. Kamatulay mi kayo to skill. Ba't na isa mo? Ikaw yung siya ka. 1, 2, 3, smile. Isa pa. Hawak, banda! Hawak mo banda! 1, 2, 3, Panda ka smile. masingit, kamusingit po kang panda ka. Isa pa. Tanan. Kay ibang once a year. 1, 2, 3. Kuwang pa ni guys, kuwang pa ni. Huwag maglaki. Huwag may pictures na nagsitatay silang duha. Ako bilang Lalo. O, pagsige! Why mga laki puro badge na ni. 1, 2, 3, Esmere! Smile mga tiguan. Hala wa pa jud mahuman. Smile! Kasi, hindi ko ang grabe na Smile! 1, 2, 3, smile! Ipakita mga pangag, be proud. Bebe! Wake! Wake! Ano tatay? Waki. Ato yung nga natin. Asa lagi? Makawin ko dari. Wa jud sa kahibaw guys nga naabot na mi na. Hindi ko kay baoy. Nagtawag na sila kay mamayit na kunuta. Kami na na. Sabihin na lang, mamayit na Kuan, nagtadtad kus manok ay tatay ko kisa tong magtadtad. Nag-success dyan na mo ang pa-surprise guys. Ikaw na tatarto. Di nagtadtad ko manok kay manok tuon Guna, boy! was just sa kita Para pagalis adoy mo. Great! Pasulkihan pa rin nas Roy. Susanas nila. Dili Roy. Ito sa papel na. Roy. Ay, ajaw na mo ang birthday tayo. Salamat yung pagkaplag. Dito ka na ako. Amen. I love you tayo. Why break ko yung kabyo. Tay po be. Amin. Ano yung birthday ko Ginoo? Maro ni laki ng anak ni Janada ni guys. Ang laki, maro kasi na kinabuotanan. Yeah. Habilin, may nakabilin. May nahabilin mo. Hilak man na tayo. Ano ba yun ba? Sige. Ano ba yung ba ko no? Picture ko na picture. Picture ko no? Di. Si Adoy, may picture. Si Roy, dali na ka nagdilat na siya na sakit. Pagkil mo may kadugay man. Yung na nakapala. Naitot na. Hala, Lin nakikita ko na. Sige na. Smile ka mo ay di. Okay. Okay guys. So ready to na. Ano man itong di ko mo manigning langoy. Langoy ko na kanang nay puto ana mao. Murag bibingka. Mating na ako na picturean na na po. Hindi mo na. Hoy, kato na mo. Na. Sabi smile mo. Bebe, balik ko. Ano dai na. Dai na dai. Kami gri. Sa punangga. DM. Direct message mo ba? Message lang. Ayaw daw, ganahan ko na rin. Ang ibig mo jud punto. Alam mo lagi na. Sibog sa din. Alam mo yan. Kahita tayo maliit na timplahe. Mura maputo sa Alam mo sa din. So mamainit rin guys, mamainit ta. Lanani tayo. Kay mabisi na po doon daog. Ano may unahan na Ni. Timpla ka na. Mami siya. I-try ni dayo. Smile tinigid day. Gikan ni Sir David. Ganta sa ter. Wa mani mo man busud daguan dani kinakalat. Oh, kasi mo tilaw dani oh. Sa ko mo ina mo Ay nawa na. Chocolate choco. Guys, Amy. Choco drink. Bawal ka rin. Good to your health is milk. Panira po yung labilin. Uy, bawal na sa milk. Aw bawal ka milk? Isa na may pwede. Ano ba isa? Pilba. Pilba?
Hilbar ah. Kisa ba? Karnaba. Nga naray mo lang. Kuya hilbay ka. Di pwede mais. Aja naman rin malanan ka. Pwede din ko ni puti. Pwede tilaw sa na. Pre, marami. Kaya sa ko na lang puti. Di pwede Tilaw ko. kay sa ratin. Kato mais di ko antire. Di ko rin may isa Pwede pwede kape. Pwede rin na. Kato mais man. Kape mais ra lang mo lang. Kato mais. Sige, sige. Ayaw sa lipdi. Di, sabi ko kamanis. Manager na ay. Di, kamanis ka. Ay, saan mo to? Saan nila punta? Magsabi ka mo. Di ba kasi ko? Kami sa tanan. Sige. Parang kiyan na. Parang kiyan. Kay matos mo lang sa, mulang ganas mo lang. Dira kiyan. A few moments later. Guys, kay manamiog ka ng pumainit. Diya nag-success jud dagamong gi-surprise ni tatay nga di jud mi magsaba nga na ami dari. So nakuan jud guys, wa jud sa kay bawo nga naa day mi. So gabi hilim-hilim ra jud mi jangan kadlaw naghilim-hilim ra pud mi, nag-ilis mi nga na kay dress lagi mi nga na kay rong kuan ja para di sa kakita ja makita man si nanay. Diya wala gito guys, wala gid sa na kay bawo nga naa day mi. Success jud dagamong gibuhat ni Jijin. Na guys, na ako dari kay hamong pakitin sa gi-share nga blessing ni Sis Maricel. Kana ana siya karon sa Canada. Kani siya guys, nani siya makina ni sa nga pwede ra sang butangan og kanang pwede daro. So pwede isudlay, ang tawag ito sudlay bitaw sa basakan guys, kanang magamit ni sa palayan. Kung tawag dan ni turtul mas siguro bawo sa ko kag bawgon sa ni. Da kaning isa ko no guys, kuan. So sa mong gipakita guys kay mabisi na pud ko karon kay magluto lagi ko para paniud to among salusaluhan dadto. Nya naman tong gipang marinate nga na guys na ay makina na. Kitabunan guys kay makuan siya kanang tuog. Kami sa una guys ug mag-anime og palay, so amo na nang padyak-padyakan. Kani guys di na ni padyak-padyakan kanang ditsu-ditsu na ang mga kuan diha oh. Tawag na ni bulhot. So bulhot ang tawag na pero wa pa jud ko nakatry na kay sa una kami tracer pa man to. So guys mabisi na ko karon kay magsalusal na lagi pud may gamay nga salusaluhan karon paniud to. Ja na mo to mong gi-share nga mga kuan ja halang ilutuon katong bupalo. Ja naman tong gibarinit ja. Nabud toy adobohon ni Tiri. Ja si Aisa pud spaghetti. Ja si Mama Ali pansit ja ako may mulot ja palutuon. Pansit di jaha o katong bibingka mo sa itong murag bibingka nga murag may kupon. Ja pakita naman lang dyan guys kanang magluto sa ako. Cute nga bata! Oh my God! Magkita na dyan ta! Ay, I miss you so much, baby! Ha? Buti naman ang hilamos ko, ha? Hello, hello, te! Si Liliana. Hi, guys! Kita na dyan, mi! Oh, karon pa mi nagkita, guys. Siguro dyan kang giabangan ni mata, ah. Di lagi sa mubantin, janingan ko nga. Ningan ko nga kanang naay. Si Tita Ruby mo gusto mo kakita nimo. Ito, gusto ko yung habo. Mali ka naghakbat na jug ko. Kaya nagluto ko. Lagi na ko dali bi. Dali. Kano sa ramon mo ni abot eh? Kuan, gahapon ko si Gigi, just niya adlaw. Nisunod ko gahapon. Ah, ikaw maning apas ra? Hindi man ta kumuli. Ah. Sa plano. Ay. Nga mong Good morning. sa kaigsuon nagikan sa Japan. Nakatora dato. Nga sa dilang. Mga ni nga mong igsuon guys nagikan sa Japan. Jara. Hala, grabe si Tia. So na mo. Ay, ginoo ko Lord. Ang igsuon niya. Tanawa gwapa na sa Oh, giubo ko din. Hindi birtoy gwapa mo din ako tanawa. Giubo ko. Giubo man pug ko lagi. Dali sud. Guys, ginulo na ang butter. Tapos garlic. Ito na ang bupalo. So ready na ni sa i-serve guys.
Julie siya ang luto niya nga. Muli kinalasan. Pila man na Julie sa kakilo? 110 sa kakilo. Magluto mo kong spaghetti na. Ngaling ka. Saka nang sa una, na yung mga bisita sa tayo, musaka namin mo amin kay mong eskwela, may putong kamera yung eskwela. Amin na, minsan nga, kani kisa Manila, manignaw, may mga igagaw ni dya. Awa ka naman ang pinitan sa ito. Diyan managat ba na sa tayo sa una? Punta na sa tayo. Kanina pa nagat Oo. na binuang ra Diyan maghilak ko sa una. Binuang. Oo. Binuang lito, pero musaka ko sa taas. Dili. Murag tinadas muna. Oo, musaka ko sa taas na. Di ko nila anak. Di ay, anak ko ba? Ako ka na siya, pinunitan. Pero ang ginong naong gyapon sa nila. Nahirap ko nukog na yun sila. Man. Pero isang ani, parang naon. Dari. Diyan guys, kani sila mag-live ni siya sa... Ay, guys. Isod man kutuki mo ha. Nagubalik ang ti. Nagubalik tungahan siya. Daghan na rabi dito no. Pasarap siya, makasunod ka na to. Kaisa. Diyan pagkasunod na. Nainapindot ka dito. Ito na guys oh. So 2 kilos lang ni. 2 kilos. Walay design na ni guys kay mga kuan rami mga andari mga yari sa naning lanisa. Nagugubot na dari guys kay nag-display na sa mga kanya-kanyang mga dala. Mga kanya-kanyang sponsor. Bay Aisa. Ala Bay Aisa, wa pa nalutog imo ha. Ang lutuon pa man to, nagbrito pa man sa ikuan. Ano. Barang ganyan taon. Uy, na imong kuan na. Kan Julie ay kang Alice, pansit. Basta, sarusong. Ay sarusong di hala. Oh, nice ka jud ni imong sarusong li. Lami ka jud. So pa na prepare among lamisa guys, hindi ra. Ilang piraso ba ang kailangan? Ipin sa kabaw. Kaya guys, niloloko niya lang yung taga Maynila. Yung taga Maynila naming kapatid. Ano? Uy, madam. So naka-ready na guys ang mga pagkain. Tingin pa jud. Sige na. Hala, di jud. At putaw ka sa Jabi. Yan, o, nandyan naman talaga. Ang tigas talaga ng ulo. Ayaw talagang tumigil. Tulong. Sa ngalan sa mga ni sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, daghang salamat sa inyo siya ng yakon ninyo ng po. Ang kanyos ng Lord. O man aning mga handa o sa magikay. Labi na Lord sa birthday, na-celebrate sa mga amahan si Tatay Ariston. Lord, tagay siya o taas pa nga kinabuhi o maayong panglawas. Pining tanan among gipasalamatan o pinagi ni Hesus Kristo namang ginawa. Sa ngalan sa mahal sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Tay. Hanggang sa trip pan palihog. Dahil sa gilipik pa, di kaya maka. Unsip ka na nilo. Ina mo. Kadong hujok. Hala, kung pilaab na ba? Okay. Mati kami sa abro na. Mga bata na naman pahunsip pala na. Siliksi na lang magsalya na. Siliksi. Ang tulong, si Kwan. Kaysa mga job. Mga bata ko ni Nagsahog cake, babe. Ikaw, apil ka. Apil ka, dali. Ayan na, baby. Oh, dali na. Sige na. Isa mami, bili na. Si mami na mo, babe. Ikaw lang yan na ikaw. Yehey! Ako sabi. Ano ba away? Wait sa nila. Happy Birthday to you. Okay. Lagi naman sila. Ano na ito ilong? Ura naman kita po. Sus, ning doon si Dala. Boom! Ala, doon kayo lagi. Kaan sa daan, boy? Isa na kagay tagtaklob na rin. Kasweet ni mother o ni father oh. So mga unta guys, kaya nagamong mga
pagkaon. Sa tayo sa kon guys. So what na diet ron kaya naghanap pagkaon, hinuko. Ice cream man ay isang ganahan mo na ice cream maghang gipalit kay ba ko nga. Why diet ni ron. Sinong Pedro ba? Yata sa Roy. Sinong Pedro sinang lalay ang ginan to? Sinong John ang nagabalik? Ako puti, ice cream puti. Hindi, nagbawang padyan sinang pwede. Lami ang May guys, modeling guide dyan at titaka dito. Ate Robe Provinciana. di kan di ko sa lungsod guys, ang gikuha tong gipadala ni Maripico ngay jang pang regalo ko niyang tatay ning since siya og 2,000. So ang hatag di tatay ron guys, gas tatay di ah. Di mo pa yung pangangan namo kay nalagyan mo sa lusalo di ah. Ja malipay di guys tatay di sa mong gihatag nga 2,000. Na 2,000. Kunyara tay, man sa mga tatay. Kisaya na, kinsala. Maripico. Ay, salamat na ko nga ikaw. Hindi yung kagtiguang na pantanga, pinutudo ng mong grasya, tagaan kag taas nga kinabuhi. Dahil sa kanilang napita ron, sa napita yun da. Sa balik sa napita, murag Magmalinawon ka. Magmalinawon ka. nanay mga anak gagmay pa. Tabangan ka sa Ginoo sa iyong pagkabutan. Salamat! Salamat kuno sis. Sa imong gihatag nga kwarta ni Dja. Ano na yun? Nana ang gikuha di ah, kawiri kay di man kakita awiri. Return ko. No, to. Kid og usa ka 1,000. Kami na.